Salamat kayo mga nagkwarta. Hoy, Tessa! Suy! Ayo. May buntag. O, sabihin nyo dong. Kanina, kinangugas pa ko. O, sulod. Okay, sige, salamat. Madam, nanamid diri sa sulod, madam. Nanami dire. Abot mo. Ako pa magugas. Stay ka kay pre. Oh my God! Wow! Sa ato dong. Mag-survey lang mite kay kuan siya sa tuwad party list. Itote. Pwede may ka-survey? Kaming duha? Sabi lang miti ha. Okay naman kaya, tino. Okay lang. Pwede. Sulod. Mag-istorya ta. Sige. Para asam na inyo survey dong. Kiniharam kasi kao di anak, magsikabukag na naman kaon ba? Nenay, pero kao nasunis mo, yuri ka na. Para asam rin na. Sa kuan ni sa tuwad party list. Tuwad? Oh, tuwad. Sa may benepisyo mo kuha na ito ng pasurvey-survey ta. Naami grocery items o napon may kwarta. Basi ganahan ka. Grocery? Saan ito yung pangalan ni mo? Kuhaan ko si... Shawi. Saan taon niya kung anak ganiharan ni kinaon ba? Magdukabukag na. Hey. I-check sa daw partners kay si Shawi. Tanaw na to, sir. Kung Shawi. nga ba siya sa listahan? Shawi. Shawi. Na. Shawi Turatoy? Oo, ako. Turato. Turato. Shawi Turato. Taro nga, pero kung apelido po, mo pa'y... Ay, sorry kayo, madam. Na, sabi akong anak diri oh, gutom yan eh. Sorry pod. Sir, unsa may... Ang among bang karon sa tuwad party list na may grocery items o kwarta. Unsa man yung gusto? Ikaw papaliw na pwede ati Shawi. Unsa may solusyon yung grocery items day? May sabon, shampoo sa iro, shampoo sa kabayo, shampoo sa unggoy. Dugpod. Sardinas. Grocery, sardinas. Tesa. Unsa man klaseng grocery na? Tao may namuyo diri, nganong inanaman para man sa hayop tanan yung ipangatag. Sorry. Pwede gyapon dungagan na namo. Noodles, tinapa, Pwede udong, nga na, madam. biswa. Pwede. Kwarta na lang ko. Yapil lang ko sa kwarta. Bibita, ilista na to, eh. Lista, ati Shawi. Shawi. Kwarta daw. Pila po ng kwarta na dong? Mga 5,000 yun siya, madam. 5K. Sige. Muna na, kwarta kay Madam sige, Shawi ha. Okay, lista natin eh. So, mo lang to, madam. So, nanaka diri, imong ipili, instead of grocery items, kwarta na lang. Kwarta. So, ang purpose sa among survey, sa party list, at least pagbalik na mo, kabalo may kung kinsa itong mga kwarta. Nagkwarta. Nga di gusto grocery. Mauna. Unsay na kwarta? Sige, kaya mga ato namin kay. Mauna Yeah, to. salamat kayo, madam, Salamat ha? kayo mga nagkwarta. Hoy, Tessa! Uy! Unsay na kwarta? Gukdar ko nila dong. Gukdadong.